Dire ko manakop kay sakto kayo mingaw dire. Nampoy mo agi ko dire gud. Kwarta jud ko ano ron kay paitong panagat ron. May mga daghang gikolorom dire sa padong og kuan, padong og maglangit. Daghang gikolorom dire. Ayo ko madakpan ano kadakop lang ko bisag tulo. Kwarta na pwede nang muli ani. Nakulat ko na mula bang ani. Dugay ko kayo bukid mo kay dire gud pero maayo ni dire kay mingaw. Tulat ako ani mo agi. Patay mga helmet kulurong ba niya motor. Wala to ko ni mo hawa ang tahanan na. Ya ko palapos ani ko lisensya, ko iris ng motor. Stilan ta kalapos sa buyuan na ron. Tulaton ta na tagtaoran ta na aron. Mawa na lapos ta. Sa dia bay. Dakop lagi bay. Kanina ra dia. Bago pa lagi na ba? Mau pagbutang siya yang kuan no? Yang kartula. Tawhalan. Ano ulam ni gagunong ba? Umay kan diretso. Kabalo biya ka. Karon mo tay lisensya, wa pay restaurant ko moto, wa plate number, pa kay helmet. Nah, pareha gitahanin duha bay. Kotro ko day kada. Lisensya di ay. Nagmintigo ni. Tulaton sa ron. Tulat rag mo wa na dia. Wa ko na ron. Ambot lang, bapoy pamahaw nya. Gutom na ra ba? Alam ba duha na naghunong daw. Tay maro di kay ning mga motorista wa kay ug nagay dakop di mo lahos magpundo tanawan nila mura na sila kaparin diag managhan na sila daw niya. Sus. Wa gid ning mga bataan yo kulurong gid ni kay wa man naglapos. Wala tamog buwan mo nagtuo mo hawa o dire mo laton tagil mo kanus mo lapos dakpan jud mo lako. Korta ko ani ron lapos ni ron korta ko ani ulaton ako ning duha ulaton ako na managhan magilada kay di man ako lapos kay makulurong ng mga tao re kaya mahawa anong nakupay daw sige tan-aw diri yo kita gigulatan na ba rag Hindi ka ko no kay karason juro kay tulo ka bata na akong naadri ba. Sim kaagi day ko sim hadagang yo. Imo lang stricter ba kay nagnaw. Ang tabatay pulis. Nawa ga tuwad-tuwad, nawa yang ilong. Kita tanaw diri mo ba. Gutom ra ba kayo? Ada bay. Dakop lagi bay. Dakop? Oh. Ay, dakop pa ni bukid. Nya kamu ngapo sa man mo diha? Kani ngunong mi dire kay may lisensya, wa kulor, mapay helmet, mapay reslo kong motor. Ngunong jud ko basi. Di kalapos ko biwan ani. Kabay ngon ni man kabay. Wala ko kay nagtanaw-tanaw ko ninyo nga nagatang magud mo nang dalan. Abi man ako nagmanginter mo pared. Kabay kompleto ka. Oh. Kurang kumpleto siguro kay naka-helmet pa gani. Nya kamo dia magulat-ulat mo kanu sana sa dia mahawa. Ana jud, matulad jud ni kuno sa mga aron maka Gutom na kayo. Nah. Kung kan mo pulsir diha, di pa na mahawa na. Tukari pulsir ana. Nya, maguna ko ninyo. sige, kay kompleto man ka. Dila sa mi. Mo lisensya, motor-motor mo wa mo lisensya. May kwarta. May kwarta ko. Sige, ya, diyan mo diha. Pagdungag na lang mo daan diha. Awa di kawan. Lalo no. Ang bugiro kayo nakakumpleto lang mura nagsitinsa. Ingon ba sa buhat kwarta? Palungagon ba ita? Matang. No dapat tabugas kay kaldero. Sa pagtuloy sa kitong naong kaldero. Buntag sir, dakop ni sir, pwede makita tayo mga lisensya sir? Aw.
Kabalo manuroy kong dakop ni. Oh, lagi. Ang lisensya, sir. Tara sir. Na yun to o lisensya dito Canada. Okay, man dili man expire kay. O na bay, gidakop na isa bay. Eh no, toro no, gidakop yun siya bay. Tay kini, kaagi na yung kuwari, kaya na busy na. Tay, una-una ko niyo bay ha? Ano ba niyo bay? Tay, ano? Ugot niyo bay. Oy, sa unang lang. Daplin. Klaro kay kulurong ni. Unang lang. Hop. Oh, pag nga. Gunita sa nimong lisensya bay. Unahon sa nako ni isa. Tay, ako yung nag-una dire. Ay, hulat dia. Buntag, sir. Sir. Ah, mapaingon, sir. So sir, kubiwan sir. Uli ako. Uyuan ka? Asa man unsa man ning mga karga mga bata man lagi ni? Kuha na yung mga anak sir. Uy. Do? Matay gasunod man imong mga anak, sir? Sige sir. Ba imong anak, sir? Ah, lisensya, sir? Wala lagi sir. Agoy ka kini. Pwede lisensya. Registro. Samot. Wala lagi sir. Ka, dito bayro no ni mani. Patos. Wala po sir. Na. Stilan. Pagkakuluro man imong motora ni. Ini kwarta ba mi? Wa may suot helmet, sir. Wala lagi sir. Palit lagi sir. Stilan. Imong mga anak, sir, wa may suot higyapon helmet, sir. Lagi sir. Sir, rutsan ako sir, pangiyawan ko sir, pasensya na gid. Wala ko ka suot og helmet. Ay, kuan, sir, kanang kuan, sir, baka nang may problema sa kuha, sir, o wala ka nagsuot og helmet, sir. Ang ako lang, sir, bang magsuot ka kondom, sir. Daghan na kay imong mga anak, sir, gasunod ya mga anak kay imong asawa. O gani sir, pangiyawan ko sir kay mga nakay pa to mga asawa. Rutsan ako sir. Pag abot nimo kabuyuan, laho sa kaya kuha na butika dito dapit sa palengke. Palit og kondom. Tinanting daghan, gasunod imong anak ba? Sige sir, lusot sir. Sir, Sir. Kondom ha dito sa kuan. Sa butika sa kuan. Dapit sa palengke. mabini sir. O sa terminal na butika da duha ka buok. Palit dito kondom. Sige sir. Ito na ko. Salamat sir ha. Suota gid ha. Kadakpan ako balog, naghan ako ng anak. Sige sir, salamat sir. Luoy ako untang pangwartahan kay kulurong unya uy mga helmet pero naluoy lang ko ba kay daghan kay anak. Sige lang. Pero kining sunod na kuan ani, kwartahan gyud ako ni. Kaya bago siguro ning mga kupaay ni nga. Kadto klaro katundak ko no. Nakalusot. Wa pagay plaka. Wala ka lang kompleto violation tong motor at katong mga tawa na tong wa pay mga helmet. Ako nga kompleto. Nalangan pa ko diriya makabtan makatag. Kapas mo ani tong trabahoan. Balik ko sa imo habe. Ah, ito mo sa. Para be sir mayo nung kay sir kay gutom na kay ko si ginulat nimo. Ay kabalakay, wala mo humanta ni ron. Lang no? Okay, mali mo lisensya day. Okay gina. Sinsya ko na. 1 2 3. Oh, Muktang duda ko ni 1 2 3 ni mo. Ay kuha na bislig. bislig ha, bislig. Stilan. Nga maro kay mo ba? Manto di mo bislig na may LTO tagong. Oh, dala na pud suroy-suroy may matong sa layo. Eh, ato pangita ang violation. Naam yung kay violation ba? Bisi riso sa motor sa di ka mangita. Ay, be tanaw na to be. Oh, dara. Sidula. Ay, na na restro. Di ko kasabot anak. Balong ka na. Uy, ora. Kalusot ng isa. Matay. Kuluro man da to. Balik na. Ito ang agi ko ni ron. Balik na po ng LTO squad. Isa. Busy na po ni ron. Lutsan ko rin.
Sir, nga nang di pa man ko napalot, sir nga, kumplito bang ko. Nakalusot man lagi to ganina tong isa ka motor nga, wa man to yung mga, wa man to helmet. Ito sir, ipalusot na ako to sir, kay naluoy ko sir, daghang bata ba. Abi nimo sir, ang makalusot diri sir, depende ra sa kuha, pero na ako'y duha ka ipangita gyud sa driver nga makalusot sir. Kana kompleto. Kompleto ka tanan. Kompleto kang helmet. Kompleto ka, na lisensya rin sa tanan. Tanan basta kay kompleto. Mo na makalusot diri sir. Nanong malaging halos na nako. Imo naman gipangayo. Kompleto man ito na. Tulat lang, nangita pa magug violation nimo kay nagduda jud ko nimo nga naa jud kay violation mo nang ako pang gisusi kay ingani man gining dakop sir susi dili ta pataka og pa kuan nga pa kompleto na kunuhay pero naa jud ay violation na mo nang tulat sa jud ka tay no May balang pa, may pegada akong kaldero. Ngayon na ako magbulaan. may pa sir pero tulat lang yun sir tulat lang naa jud ay violation Apod, balangan ako ko ani ron. Buntag sir. Buntag sir. Nakop ni sir. Nakay lisensya sir? Wala biya sir. Agoy kini. Warta ko ni ko lisensya. Rehistro? Wala pud sir. Wa kay rehistro? Wala sir. Agoy ka. Impound gani motora ron. Sapatos? Wala pud sir. Medyas? Wala pud sir. Mata. Sticker sa motor? Wala pud sir. Agoy ka. Matang bura-bura man yung motor sir. Bura-bura oh. Violation yap man siya sir ba? Marag dako-dako niya kag mabayaran sir. Sus. Stindan. Unsa ko man to ni sir nga? Sa kuan. Lisensya. Wala ka. Halos naman lang tanang violation sir, kompleto ka? Sir. Pait mo guys sir. Ya kanang motor sir normal tapos na ako ni sir. Agoy ka kini. Matang plano. Oh, wa kay lisensya, wa kay rehistro, wa sapatos, wa pa jo helmet. Matay. Kompleto man day ka bay. Kompleto man day kag violation. Na, di ko ka kwarta ani kompleto man day ni. Sir, sige sir. Sige sir, laho sir, kompleto man day ka. Kompleto man day ka. Kompleto man day kag violation. Ita. Sige sir, salamat sir. Sige, amping. Ay, kay kompleto ka. Sige, lahos. Ito ka kwarta ato da. Kompleto man day violation. Ginagawa Ako kwarta to, saya kini na lang isa. Ikaw yun lang isa ka kwarta, di ba anero? Sus, dawe. Kompleto man day. Uy, daw. Ngise. Uy, pangag. Ay, niya mo na violation nimo sir, pangag ka. Anya imong naong kay bati ba yung gagnaong? Mo na violation nimo. Yabag ani ron daganon. Ano Ako na nang nabatig na akong ani ron. Bati bitaw. Nya mo na akong violation. Mo na imong violation, bati kag naong. Abi kay kulang na akong ngipon. Bayad. Di. Ito kung kuan. Matay ning Mo daganon. na violation mo, bati imong naong. Di, bayad. Kini man ako pa no, bro, wa masuni ka seminar ni. Kompleto naman ko tanan. Di ba daw notebook? Wala pa gyud wa ko gipalusot. Reklamo dia kay mo na violation nimo. Ay sir, gutom na kay sir, baanin na lang sir. Oh, So man imong helmet. amin na imong kalo, kuha na imong kalo. Naman. Oh, sulot na imong helmet. Imo na sulutan na. Narang yabi, ay motor, imo na madto na ko kay nalit na ko sa meeting ron. Sir. Imo na na. Kuan sir, imo na sir. Di na ko malakop sir. Good job! Good job!